in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, driver sa SUV nga misibat sa fixed checkpoint sa TF Davao, Samaran, human mabangga. Sakyanan nga gidriban sa usa ka bombero nahulog sa dakong bangag sa kalsada sa Tagum City. Sa detalye sa atong mga balita, nahulog sa dakong bangag sa ginahimong kalsada sa Purok 1A, Barangay Magdum, Tagum City ang usa ka multipurpose vehicle kaganihang kaadlawon, Oktubre 12, 2021. Ang sakyanan gimaneho ni SFO1 Dennis Dunesa, 53 anyos ug residente sa Savina Street, Bukana, Barangay 76-A, Davao City ug miyembro sa Bureau of Fire Protection. Subay sa investigasyon sa mga pulis gikan sa Tagum City ug padulong sa Mawab, Davao de Oro nga direksyon si Dunesa, dihang nawad-an kini og kontrol sa sakyanan, hinungdan nga nahulog sa dakong bangag sa kalsada. Nakahiagom og injury ang driver sa MPV nga si Dunesa. Samaran ang driver sa usa ka SUV dihang wala mi respeto sa mga sundalo sa TF Davao sa gimuntar niini nga fixed checkpoint sa Barangay Lasang, Davao City kaganihang buntag. Sa cellphone video nga kuha ni Axel Tagalugon, makita nga nabangga ang SUV sa usa ka gasoline station. Dayon miabot ang mga pulis nga nakaalerto pasado alas 9 kaganihang buntag. Sa laing video, makita nga migawa sa sakyanan ang driver sa SUV nga gigiyahan sa pulis. Nasayran nga ang driver sa SUV mihunong sa checkpoint sa TF Davao sa Lasang ug dihang istoryahon na unta sa mga sundalo. Kalit matud pa kining mipadagan sa iyang sakyanan ug gigukod sa mga otoridad. Og subay nini nga balita, makauban nato sa linya sa telepono si Police Captain Rose Aguilar, ang spokesperson sa Davao City Police Office. Maayong gabi, Police Captain Aguilar. Opo, Sir Paul, mayong gabi sa imuha diha. Unsay nahitabo sa Lasang checkpoint kaganihang buntag? Opo, ganina mga alas 7:50 sa kabuntagon na ay wala ni nasumitar no sa pagpahigayon sa ato ang checkpoint dito naman tay kaning control point dito sa may kauban nato ang taga task force Davao ang fixed checkpoint nato sa may likanan og didto nailhan po ni siya Sir Paul no si Mr. Conrad Calzada taga Tagum City nga nagdrive sa iyahang SUV nga puti nga nihunong siya apan wala siya musugot nga masuti no ma-check ang iyang sakyanan so gipapaspasan dahil nagpadagan ang iyang gimaniho nga sakyanan mao toy hinungdan nga actually pagpakusuganin niya Sir Paul mo nasagi pa niya tong mobile namo mo to na gigukod siya sa mobile o dito sa isa ka lugar accidentally nabangga niya tong kaning gas station dito pato ato dahil gi-rescue itagaan nato og kaning medical attention kay na matikdan nga samran kaning suspetsado o sa ato ang pag rescue sa iya nakitaan sa iyang posisyon ang ginatuuhang illegal na droga o dito pod nahibawan pod nato nga kanisiya sa mga niaging tuig mao gihapon nadakpan gihapon ni siya. So the same no katong dito gihapon na checkpoint nga mao na wala gihapon ni kanina nagsumiter sa iyang kaugalingon o nakuhaan gihapon og illegal na droga. So the same case last year o karon nga year, drugs lang gihapon ang nakuha. Opo, ang kalahian lang actually Sir Paul sa panghitabo tong 2018 og katong karon
katong karon ni padagan instead nga katong last 2018 nihunong siya og kanang na check ang iyahang mga dala. Tung karon before na check na ano siya kanang iya paganing gipakusgan og padagan ang iyang sakyanan. So, ang bottom line dito nakuhaan siya og droga, parehong insidente. Yes, oo. Ang kanibang suspect sa Maran? Naasay na nasamaran siya tungod atong nabangga niya ang katong gas station. So motong gidala dayon siya sa PMC aron matagaan dayon og medical attention. Makita nato sa video no ang kining matawag nato ka abtik sa mga pulis ug sa sundalo dinha sa may likanan ug ilaha dayon kining na lockdown or katong pagkabangga ba. Makita nato sa video nga naalirungan dayon ang kining sakyanan. Voluntaryo ba siya nga mi-surrender sa mga pulis? Kung tanawa nato Sir Paul dili voluntaryo kay tungod lagi atong naigo na niya ang pump sa gasoline station mao to nahunong ang iyang sakyanan mao tong giduol dayon siya sa kapulisan. O siyempre kaya matikdan mo sa I mean ang pagkabangga, sa pagkabangga. After sa pagkabangga. Opo. So, sa pagkabangga ato dayon siyang gikuha aron matagaan dayon siya og medical attention. Kumusta na iyang sitwasyon karon? Kung imuhang makita bisag sa mga picture man pod dili mo puding ana jud ka grabe ang iyang samad. So makasigurar nato nga luwas na siya sa delikado nga sitwasyon ni regard sa iyang injury nga nakuha ato. Unsa kahay possible nga kaso nga atubangon aning suspect? Ginaandam na sa Bunawan Police Station ang mga papilis na kinahanglanon sa pagpasaka o complaint sa piskalya in violation sa Article 151 o ang katong Republic Act nato nga 11332 ang Section 9 ug syempre ang bugat-bugat ani niya kay Republic Act 9165 Section 11 nga maong bugat na po niya atubangon na kaso. Ma'am, klarohon lang nato, Ma'am Rose Aguilar, ang klase sa droga, marijuana ba o shabu? Shabu, Sir Paul. So, nakaroon sa kustodiya sa Bunawan Police Station? Opo. Na ba siya kuyog? Atong higayuna? Wala po. Ang SUV, appeal to sa sa Ebidensya nato. Opo. So, unsay lesson ani karon, Ma'am Rose, nga dili day basta-basta makasulod sa Davao? Dapat actually nag-lesson learned na ni siya, considering nga ikaduha naman din yung panghitabo. Apa na matikdan nga gihimo gihapon niya, gihapon siya, nisulay gihapon siya. Kaya ang pagtuo nga malutsan gihapon niya ang mga otoridad. Ang pinakadakong sayop nga iya nahimo, nga nisulay siya, nga kabalo man ta nga atong mga fixed checkpoint jud masusi jud kanang kopihan jud o ginapangsuti jud ang pag-inspeksyon sa mga musulod nga mga sakyanan pasulod sa tuang dakbayan kay una ato siguruhon nga di kasulod og mga illegal nga kontrabando sama anang droga. Ang mahitabo ni ini karon mapriso of course ang kining suspect. Opo. Oo. Unsa ba gyud standard operating procedure sa pagpatuman sa checkpoint, Police Captain Aguilar? Natay mga natay mga ginatuman nga mga rules gikan pa mismo sa kaytas-an. Una syempre ang ato ang fixed checkpoint naadyo mga signages. Una signages ang mga personahe nga magpahigay na yan nakaon permado din na importante din na. O syempre na apo yung mga kaning ato ang marked vehicle na kinahanglanon. O kani siya joint operation manggon ni joint checkpoint manggon sa atong task force Davao. Na apo ng kapulisan andam dayon nga mo responde in kaso kinahanglan dito sa porsyon sa police operation sa mga law enforcement kay ang police po Sir Paul ang mo andam sa tanang papilis para mapasakan ng reklamo dito sa piskalya. So mo nang angay nga naadyo dito mismo ang pulis kung asa na ay checkpoint tungod kinahanglan maka-acquire siya og personal knowledge sa mga paghitabo dito. Okay, daghan kayong salamat Police Captain Rose Aguilar, ang Public Information Officer sa Davao City Police Office. Mayong gabi, Ma'am. Amping. Opo, amping po. At tangi! Mga tricycle driver sa Santa Cruz, Davao del Sur nalipay sa voters registration extension. Og balay nasunog, tagbalay walay nasalbar nga gamit.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nasunog ang dos andanas nga balay sa Bayanihan Street, Turil District, Davao City kagahapon. Tagbalay, walay nasalbar nga gamit tungod kay kalit kaayo ang panghitabo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 7 ka tawo ang nawad-an og panimalay ug tapot lawas nga sanina lang ang nasalbar sa pamilyang Malazarte. Human gilamoy sa kalayo ang ilang balay nga nahimutang sa Bayanihan Street, Turil, Davao City alauna kagahapon sa hapon. Matod ni Gian Malazarte, anak sa nusunugan, kalit ang panghitabo ug natingala na lang sila nga adunay niulbong kalayo sa ikaduhang andana sa ilang balay. Gama sa kahoy ang katunga sa ilang balay, maong paspas kaayo mikatag ang kalayo. Tingala ko, pag-igyan ako, init kaya akong tiin. Pero nakadungog akong buto. Huwag akong iaga, nakadungog ko siya buto at salatay. Ay, napaglilin ako sa bintana. Ay, akong tiil, init na kayo. Opo. Ayun ako, kuha nga sa adlaw ba, kanang, tingala na lang ako sir, kaya pag na ako sa bintana, kay, dito ay nagsunog. Daling miresponde ang Turil Fire Station ug nagdeklarang fire out pasado alas 2 na sa hapon. Padayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection aron masuta ang hinungdan sa sunog. Matod pa no, sa ato ang witness, no, katong isa sa mga occupant ito nga nag-start ito sa katong kwarto sa sulod. So, wala naman ko nato no, masulod to kay tungod kay magahumak na ang iyahang flooring. Then ang ato ang gibuhat na lang is na gapangayo sa o kaning kaning information sa mga witnesses o bisa na dito katong mga tulo ka tao nga nandito na nabilin ato nga time no dito sa incident na dito. So ang ato ang ginakuha sa karon siya no gina-evaluate ang information niya ginang gihatag o nasa lagi gihatag information sa to ang ilang kuan nga murag intentional daw. Matod sa Bureau of Fire, mukabat sa 295,000 pesos ang danyo sa naskutang sunog. Mitunol na og hinabang ang barangay sa pamilyang nasunugan nga temporaryong nangarkila og balay aron ilang kapuy-an. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Daghan ang nalipay dihang gilugwayan sa Commission on Elections CONCOMELEC ang voters registration.
kay usa sa nakabintaha ang mga tricycle driver kay bisan og pandemya, daghan ang mga nadasig nga moadto sa opisina sa COMELEC aron magparehistro. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Dili lang mga botante dinhi sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur ang nalipay sa extension sa voters registration. Kaysama sa mga driver og tricycle nga sila Jeffrey Silang ug Rogelio Osmiña Jr. nakabintaha sa pamasada kay daghang pasahero ang nagpahatod sa opisina sa COMELEC aron magparehistro sanglit extended ang voters registration hangtod sa katapusan. Nalipay may kitungod sa daghan og pasahero nga musakay nga padulong diri sa opisina sa COMELEC dugang sa kinabuhian ba. Kay na-extend daghang tao nga magparehistro ba. Daghan po may ma-pick up nga pasahero sa among mahinhanglan. Sanglit, first time nga makabuto ang 18 anyos nga si Cecilia Ramil, residente sa City of Pasig, Barangay Bitaog, ug ang 22 anyos nga si Chris William Mantilla nga taga Barangay Tuban, Santa Cruz. Nalipay sab sila nga gilugwayan pa sa COMELEC ang voters registration kay wala sila nakaparehistro. Lipay, sir. Kay makaboto pa ko. Disi mang kay ko karon ako nakakuan anhi. Dili may kaboto karon tuiga. Kaya karon umabot nga eleksyon. Anong karon lang ka na parehistro? Busy tungod sa pangkamot sa kinabuhi. Unang higayon sab nga makabuto sa lungsod sa Santa Cruz ang 40 anyos nga si Virgil Bimbo. Human sa Barangay Tuban na siya nagpuyo kay nabalhin man ang iyang trabaho sa lugar. Transfer ko dire, gikan kong Davao. Balhin ko diri Santa Cruz kay naman nakatrabaho diri. Puyo ko diri 1 year, 5 months. Daghan ang nalipay dihang itando ang Commission on Election sa hangyo sa mga magbabalaod sa Senado nga lugwayan pa ang voters registration nga mitakop na unta niadtong September 30 apan pahimangno sa COMELEC nga karong Oktubre 30 na ang katapusang deadline ug dili na kini angayang huwaton pa sa mga buot makaboto sa May 2022 national ug local elections. Sanglit wala na laing lugway ang voters registration. Ang atong extended registration October 11 to 30, Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. except lang sa October 30 kay Sabado man na, that is the last day of registration. So, giawhag na ko ang tanan nga dili na maghulat sa katapusang adlaw para dili ta magdasok because we also have to comply with the anti-COVID protocols. Sa October 30 kay Sabado man na, maulang na ang atong Sabado nga schedule, 8 a.m. to 5 p.m. Bring any valid ID para mas mapadali ang atoang pag-identify sa inyo. Unya, dawato na tanan ang mag-register katong wa pa na rehistro sukad, mag-transfer sa ilahang registration, magpa-reactivate kay wala nakabutar og ikaduha nga eleksyon o katong mag-correct sa ilahang registration record. Ang lungsod sa Santa Cruz adunay 68,576 ka registered voters as of last election board hearing niadtong Agosto 2. Apan, gilaumang mudaghan pa kini sa laing ARB hearing karong Oktubre 18 ug sa gihimong extension sa voters registration. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nananom og bulak ang mga planters sa Barangay Kapatagan, Digos City aron daghan ang ilang ma-harvest pag-abot sa kalag-kalag. Kinisab ang panahon nga makabawi sila sa lugi dihang gipanglabay na lang nila ang ilang mga bulak kay wa mahalin niadtong buwan nga wa say mga okasyon. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Bisan 20 na lang kaadlaw una ang fiesta sa mga patay. Nagapas pa og pananom og bulak ang mga flower growers sa Barangay Kapatagan, Dakbayan sa Digos aron dunay mabaligya sa umaabot nga kalag-kalag. Nag-crossbreed pa sa iyang mga tanom nga chrysanthemum ang Flores nga si Lalen Cortez sa iyang gamayng luna aron lang makadugang sa iyang kitaon. Medyo may mahal ang presyo sa bulak. Sa una, perting baratuha. Halos di mahalin. Na-income kay na mga kastuhunon ba? Gisigihan usab og bisbis ni Aisa Bangay ang iyang mga tanom nga asters aron daling mudako ug mamulak.
kay mudagsang ang mamalitay og bulak samtang nagkaduol ang Nobyembre 1 ug 2. Panginaot nga karong mabotay nga kalag-kalag unta mo mahal siya. Makabawi pud mi sa amo ang kuan sa pamedisina, abono sa hago pud namo. Alang kang Annalyn Inakay, flower grower, ang kalag-kalag usa ka oportunidad apan apektado ang ilang kita sa law of supply and demand. Kaso supply na kay manhid sa bak diri mo bida. Walay bulak na dito sa ubos. Apan, makapangandam ka sa imong pitaka, tutuki ang presyo sa ilang bulak. Kung sa mga flower shop ka mo palit, natural nga lahi na ang ilang presyo, kay nag-arkila naman sila sa ilang pwesto o giapil ka na sa imong bayad o lahi pa niya na ang bayad nila sa mga komprador nga nangapital aron dunay kitaon. Kung luag ang imong budget, mas nindot kung dunay flower arranger nga imong kuhaon, kay makabuot ka sa disenyo. Ang anong stand 500, kanina ni kadako 7. Nani 1.5, pwede na siya 1.3. Madagko nga stand pang red. Kung ordinaryo lang ang imong pilion, tag 50 pesos lang ang buok o pwede usab nimong giyahan ang tindera sa imong gusto. Dako ang kausaban sa industriya sa bulak sukad mihapak ang pandemya. Kasagaran nang kausaban, bro. Kapag lang karoon nga yung mga lockdown. Pero kung wala lockdown, siguro na kausaban. Magdepende sab sa matag lokal nga gobyerno kung kanus atugutan ang pagsugod ug asa taman ang pagduaw sa mga sementeryo alang sa sayong kalag-kalag sulod ning bulan sa Oktubre. Sanglit, siradan gihapon ang mga sementeryo sa mismong adlaw sa kalag-kalag sa Nobyembre 1 ug 2. Kini aron matuman ang mga protokol sa COVID-19 ug malikayan ang pagtapok-tapok sa mga tao nga posibleng mahinungdan sa mas musaka pang kaso sa Cagao. Orlando Dundun Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Doon naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita sa bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 74 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!